Seguridad sa Mactan Channel pahugtan sugod karong Agosto alang sa umaabot nga APEC. Si Daryl Anunciado sa report. Pahugtan sa mga nagkadaiyang ahensya sa gobyerno ang seguridad sa kadagatan atul sa ipahigayon nga APEC dinhi sa syudad sa Sugbo sunod buwan. Ang APEC kon Asia Pacific Economic Cooperation ipahigayon karong Agosto 22 hangtod Setyembre 11 diin 4,000 ka mga bisita ang gibanabanang motambong sa maong aktibidad. Subay niini ang Philippine Coast Guard, Philippine Navy, Philippine National Police, lakip ang Cebu Ports Authority ug Marina nagtambayayong aron siguraduhon nga hapsay ang APEC dinhi sa Sugbo. Si Weniel Azcuña, Chief of Staff sa Coast Guard sa Central Visayas, nagkanayon nga naa na sila sa 95% sa ilang pagpangandam alang sa pagsiguro nga mamapakgang ang mga hulga sa terorismo, aksidente, rally sa dagat ug uban pang problema nga motumaw, partikular sa Mactan Channel. There are two strategic areas that the Maritime Security Task Unit will be concentrating on. One is when the meeting will be conducted at Radisson Blu Hotel, Marco Polo, or within the city of Cebu. Our deployment will concentrate here at the Cebu Mactan Channel. So there will be deployment of assets composed of maritime group. Mga sakyanang pangdagat, personahe sa Coast Guard, divers, Navy SEALs, K9 units ug kapulisan ang pipila sa ipang-deploy sa kadagatan ug mga pantalan atol sa APEC. Gipasalig ni Azcuña nga dili maapektuhan ang biyahe sa mga pasahero tungod sa ilang ipatumang seguridad. Gihangyo lang sa mga opisyal nga ang publiko nga magmaigmaton batok sa mga hulga sa seguridad aron hapsay ang pagpahigayon sa APEC dinhi sa Sugbo. Kini si Daryl Anunciado alang sa Sunstar Pilipinas.